Nadungog nato ang asoy ni San Marcos nga human si Jesus moalagad sa katawhan siya, mingon siya mga tinunan, manabok kita dito sa lanaw. So mitabok sila niya nang pagsakay nila sa sakayan. So ang panahon okay pa kaayo, linaw niya, patag kayo ang dagat. Apan pagabot nila sa tunga-tunga, mikusog ang hangin, ug kung mukusog ang hangin, mukusog man usab ug mudagko ang mga balod sa dagat. Didto gibati og kalisang ang mga tinun-an. Apan si Jesus, napansin nila tuas likod sa ulin didto, nagtulog-tulog o natog siya didto sa ang mga tinun-an nga nangalisang tungod kay hapit na sila malunod. Gipukaw nila ang Ginoo o giingnan, magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga hapit na ta mga matay ani, hapit na ta malunod. Mibangon si Jesus ug niya iyang gipahunong ang hangin o gipahunong usab niya ang mga balod. Usa na tingala sila nganong ang mga bawod ug ang hangin motuo man kaniya. Ug giingnan sila ni Jesus, nganong nangalisang man mo, wala ba kamoy pagsalig? Mga igsuon atong pamalandungan kining maong ebanghelyo, mayon kita nga mao kini ang kinabuhi sa usa ka maglalawig. Kita pilgrims. So naglawig kita niining kalibutan, ug sa atong paglawig nining kalibutan na padulong ngadto sa atong final destination, ang gingharian sa atong langitong Amahan. In our journey, dili tanan favorable ang panahon alang kanato. Dili tanan nga mga kasinatian nato makalipay. Dili tanan nga mga kasinatian nato kalampusan. Aduna po'y daghang kasinatian sa kapakyasan, tunay daghang kasinatian sa kahadlok, tunay kaguol, kasakit o uban pa nga mga matawag nato nga dili kaganahan nga kasinatian. But this is life. Mao niyang kinabuhi. There is no life nga all is joyful experience. There is no life nga all is all about successes. There is no life nga ang tanan according to how you like it mahitabo. Doon ay mga panghitabo nga we don't like it, but we have no choice. We have to face and we have to continue our journey. We have to continue our pilgrimage, Lord, in order to arrive to that safe home, to the home of the Father. There was no promise nga ang imong pag-journey is smooth sailing. There was no promise of the Lord nga if you believe in me, wala gyud ka ng mga challenges nga mahitabo sa imong kinabuhi. There was no promise on that. So, ang gipromise sa Ginoo mao ang iyang never ceasing presence. If we go back to Matthew chapter 28 verse 20, mingon siya nga, hinomdomi ako mag-uban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. So that is the promise of the Lord nga magkuyog siya nato. And there are times sa atong kinabuhi nga moingon ta, God is sleeping. Maybe God is deaf. Maybe God is not here. Maybe God is somewhere because He is not listening to my cry. Nakanabitong the time nga magkayamukat na nga itong kinabuhi, sometimes we blame God because if you are here, this should not happen. Kanabitong we claim the entitlement nga, nagtuo ba ako nimo, nagsimba ba ako nimo, nagrosaryo ba ako, nagnobina ba ako, nag-adoration ba ako. We have a lot of things to present to God. Parang kanang entitled kita nga in our journey, everything must be smooth sailing. But nindot nga mamalandong kita nga kining kinabuhi nga atong kining life ba mao gyud ni ang kinabuhi. So dili ta makaingon nga ang kinabuhi puro ra gyud na hapsay. Hinuon atong pamalandungan, what is the purpose of God nganong tagaan tag challenges sa kinabuhi? Una, sa imo makita nimo nga your power,
your strength is never enough. Ang imong kanang kusog, ang imong knowledge, ang imong wisdom, dili paigo i-compare nimo sa imong challenges sa kinabuhi. So if you realize nga dili di ay paigo ang akong kusog, kay tanawa if we face problems, maluya man ta. Kung maluya ta, mawad-an kag kusog. Sometimes we are discouraged to pray. Sometimes we are discouraged to go to mass. Sometimes we are discouraged to call the Lord. Tungod kay nakita nato nga ang atong kusog dili paigo. Now, if we realize nga ang atong kusog dili paigo, then human tendency is to run to anyone, to someone, to somebody who has the power, who is greater than your, who has the power greater than your power. Mo na siya ang tendency nato. Mo na nga we go to others. We ask the help. Ang mga tinun-an karon nakita nila nga ang ilang power, bisag mga mananagat ng kasagaran sa ila, but kinsa man sila nga makigsangka niining paglihok sa dagkong mga balod. Kay sa ila, paglihok sa dagkong mga balod, that means the devil's power is active. And who are they to fight against the devil? So they run to Jesus. They call the Lord, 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 mata diha, Lord, mata intaw, Lord, kay hapit at ang mga matay, malunod na ani. Tugtog lang magkadiha, Lord, mata, Lord. Then pagmata sa Ginoo, iyang gipahulong ang hangin o iyang gipahulong ang mga dagkong balod. O gipadayag niya ang iyang power that He is God, and as God, He is in control of everything. He is in control even of the power of the evil, even of the power of the enemy. Jesus is in control. So He's telling His disciples nga, ngano nang hadlok man mo? Wa ba ka mo'y pagtuo? Wa ba ka mo'y pagsalig? Here I am with you. O kanang Ginoo, maunay mipasalig ka nato, the same Lord, miingon, I will be with you till the end of the world, till the end of time. So He is assuring us na even if we experience a lot of difficulties, troubles, mga fearsome experiences sa atong kinabuhi sa kalibutan, He is assuring us of His presence. And His presence, His power is greater than the power of the enemy. Sige siya, o baka mo'y pagsalig? Ngano nangalisang man mo? Ana man ang atong human experience nato, na ganitay mga problema, malisang ta. Na ganitay ka ng bugat nga gipasan, mawad ang tagkusog. Apan, sa ingon sa Ginoo, nganong nalisang man mo? Ngano man nga nalisang mo, wa ba mo'y pagsalig? He is telling us also, remember, I am with you, and my power is greater than the power of the enemy. My grace is greater than the problems you carry. My presence is greater than the troubles you face right now. So mao na nga, the invitation of the gospel today is to trust more. As we continue our journey on this earth, we are not exempted of the troubles, of the problems, of all the burdens in this world, but we have a God who walks with us. Kanang God nga dili mo biya nato. So ang gospel nag-invite nato to trust more. Salig pa more. Kay sa atong pagsalig, adunay grasya. Sa atong paglawig nining kalibutan, kuyog sa Ginoo, adunay grasya nga atong madawat.